sa mga katalagman. Aga kami kadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo ug ang among kagawasan. Ug paminawa kining among mga pag-ampo, kagikan kayo sa kasing-kasing nabo. Mga pagtuhaw, panlimbasog ug pagpanganil ko, uwasa kami sa dayong kasubok. Kung Maria ray nasa Pilipinas, pandalipdig kami sa mga katalagman. Aga kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo ug ang among kagawasan.